Grupo sa mga Bisdak artists uban ang mga international artists nagkahiusa sa pagpakita sa ilang mga obra maestra. Sa lobby sa usa ka hotel sa Archbishop Reyes Avenue, makita ang mga nagkadaiya'ng masterpiece. Mugna kini sa mga Cebuano artists gikan sa mga young ones, ngadto na sa mga young once upon a time. Adunay nagkadaiya'ng profession ang mga artists ug ilang hobby ang paintings nga nagsalamin sa tinuod nilang pagkatao nga mao'y subject sa ilang obra. Dili lang mga professionals, aduna say mga painting sa mga tilun-an apil na ang mga bata. Labaw sa tanan, gipakita nila ang ilang kahiusahan, pinaagi usab sa pagsuporta sa talento sa mga artist ug sa mga aspiring artists. So I just take an inspiration from Mother Mary. Yes, from get strength from her. So siya ka grabe nga mom, unsa siya ka he was able to withstand the suffering, the pain that seeing Jesus in the cross. Pero hobby na ninako since college pa. Okay, nga nung kuwan man jugaan eh. Actually, I was invited to join PhilArt. And then, nainganyo po ko nga i-pursue na dyan siya. Passion na nako, sir.